Karon adlaw sa Huwebes sa sulod sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang tanan mahigugma gayud og usa ka mananaog. Kung swertehon ka sa negosyo o sa ubang bahin, ang mga tawo nga wala na nimo madunggi sulod sa dugayng panahon mosulay pagkontak nimo, naglaom nga mapiksan sa imong swerte. Tingali mao kini ang hinungdan nga kinahanglang ipasabot ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga ang Mesiyas mag-antos ug mamatay. Kasagaran sa katawhan nangitag usa ka Mesiyas nga gamhanan. Ang iyang suod nga mga tinun-an makaambit ug makapahimulos ni anang iyang gahom. Sa kanunay, si Jesus mipasabot nga ang iyang misyon mao ang pag-alagad ug pagsakripisyo, dili ang gahom ug ang mga bahandi. Pinaagi sa pag-ula sa iyang kinabuhi, sa mahigugmaong pagkinabuhi, si Jesus mihimo sa labing gamhanang butang nga mahuna-hunaan, gilaglag niya ang kamatayon. Kun buot kitang mosunod kang Hesus, kita usab muula sa atong kinabuhi diha sa pag-alagad ug sa pagsakripisyo. Pinaagi sa kabubuton ug mahigugmaong pag-ambit sa misyon ni Hesus, muambit usab kita sa iyang kadaugan batok sa kamatayon. Anaa pa bay mas labawng ganti kay niini? Pamalandong. Sa akong pagkakristohanon, andam ba ako nga mutahan sa akong kaugalingon diha sa pag-alagad ug sa pagsakripisyo? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tawo natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tawo, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan? Naghuna-huna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diyos nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan kun si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituohan, maoy nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya si Jesus ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo.
Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili motuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puohon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlawa. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon ug gipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling kaman kaniya o ang anak sa tawo nga nag-alima kaman kaniya? O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og jutay sa mga anghel o gipurong-purungan mo siya sa himaya ug kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot, gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero ug kabakahan ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang ug naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" Ug gihatagan nila siyag usa ka buok sinugbang isda
ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat, nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iya ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.